Good morning, sir. Mao na estudyante. Karon ta mo abot unsa na may orasa? JL, nganong karon ramang ka? Pertir ba nimong abisinuta? Unsa naman ang orasa? Ting eskwela pa baron? Sir, pasensya na jud kayo, sir. Namang may problema sa balay. Grabe ka mo dag rason no. Pertig mo daghan lang pasumangil ba basta maliit lagi. Grabe gyud. Hasuki na, sir. Mag-anad man na siglit-lit. Mura na bayag bright. Ikaw riyan na. Sip-sip kay ka sir ba? Sir, kinsa may dili malit ana, sir. Akong mama kay nanghurnal ug akong papa pud. Unya nagtimpla po ko gatas akong manghod, sir. Kay sige naghilak. Sus taon oy. Sa sunod gani basta mga inana nga rason, pwede ka mag-chat nako nga para makabalo ko ba dili ko mabalaka ba. Grabe jud ni mudag atik si GLO na poy, sir. Dali ra pud kayo mailad. Sir, pasensya gid kayo, sir. Lubat manggug ko. Mung wala ko ka-chat. Sir, good morning, sir. Pramin ako, sir, be. Sus kapuutan man ning GL. Nalanggi pagkaabsinot. Amin, dayon, atik-atik. Hiluman ang baba ni mo, ha? Okay, magsugod na ta. Nakita mo na kung isulat sa blackboard? Nakakita, sir! Jer, kakita kasi mong 70. Dako kayo, no? Kore, bahala. Diskarte na ron. Kahambog. Pagsugod na ta no. Mo na atong istoryahan karon ang inyong grades kay mo kini dako kay natong problema ba. JL. Simong kaabsinot JL no tanawa. Si 20 kay imong grado. 70 kaluoy. Ay, sir, naday ko yatag si mga sir, pahumot. Ikan rabayan ligawa, sir. Pasalubong ni Tito sa kuha ba? Hinduta ko na. Sigurado kang ihatag mo na sa kuha? Siyempre, sir, ihatag ko nimo. Paborito ko nimo. Oh, Salamat kay ni Jila, ingna yung tito. O Rian, awi si JL, very good kayo o. Naghatag si pahumot sa kuha. nga nga tagatag, mapud kag pahumot ni sir daw. Ay, pagbuot kay para ka sir man to. Sir, testingay pagod, di ba? Imported na. Hindi ba akong testingan? Parting humuta, oy. Sir, unta, ingana pud ka humot akong grado. Automatic na. Plus 8 yun na. Salamat, sir. Rian, duha na nilabaw sa mong grado. Sir, unsa man na, sir, wa man ay klaro, gitagaan, ra makagpahumot good. Rian, ayaw pagbuot. Kay gikan ni gawas. Sir, laina pud nimo sir, ay itagaan ra gani kag pahumot ni Jill, imo na hinuong giotro yang grado. Rian, dili mag-istorya ng mga bad words. Nawal, ayo lagi sige istorya na lagi. O Rian, wala na niyo kay pangdugang nga imong grades nga ite? Sir, unsa may idugang nako ana sir nga wa man gani ko resist bis kag piso? Wala kita mahimo Rian, maura gini imong grado Rian, di na ginato ni mahinat. Unsa may naaana sir nga mas dako pa man akong grado krunta ka GL? Ang gamay o grado, mo'y ato mabrigadahon diri sa palibot ha? Sir, pabrigadahan na ni si GL sir, okay, si 23 yung grado. Ay sir, naday ko yun na. Kalimtag hatag si Muha. Muha na niya, Lucion. Kini, nindot ni. Kay pampaputi ni. Sir, dili lang makaputi sir, magkagwapo pa dyan na. Sus, galingag yung GE, loy. Automatic. Plus na pod. Plus 8 points na pod. Unsa man niyo, sige naman sila ginatagay, oy. Ay sir, akong grado sir, ka 86 na tanan. Bidabi atong totalon. 70 plus 8 equals 78 plus 8 equals 86 na gini mong grado, JL. Rian, tanaw akong grado. 86, galinga dyan na ako, bisan wala ko eskwila-eskwila ba. Magilang kiatra na agin nimo. O Rian, unsa man? Napakay ikadugang nga nimong grado o wala na? Wala, dyan ko ikahatag sir, oy. O Rian, ang atong balaod, ang gamay o grades, mo'y mo brigada. Ika man mo gihulat, Rian. Brigada na. Wala naman mo klaro sir, oy. Muundang na lang ko.